teacher there. Hello mga bata, kumusta? Ang atong tun-an karon bahin sa mga lugar ug butang nga makita sa atong komunidad. Ug masulti nga ang gidaghanon sa butang dili mausab bisan usbon ang hanay. Mao kini ang mga lugar nga atong makita sa komunidad. Mao kini ang ospital, lugar tambalanan sa naay sakit. Mao kini ang eskwelahan, lugar para magtuon ug mag-eskwela. Mao kini ang simbahan, lugar pwede mag-ampo ug magsimba. Mao kini ang merkado, lugar baligyaanan ug palitanan sa mga pagkaon. Mao kini ang dulaanan, lugar nga pwede magdula ug maglingaw-lingaw. Ug mausab kini ang makita sulod sa eskwelahan. Sunod mga bata, panganli ang mga lugar. Pilia ang litra ug lingini ang saktong tubag niini. Lugar tambalanan sa dunay gibati o nasakit. Lugar diin makakaton og mag-eskwela. Lugar diin ang mga tao mag-ampo ug magsimba sa Ginoo. Lugar baligyaanan ug palitanan sa pagkaon. Lugar diin pwede maglingaw-lingaw ang mga bata. Karon mga bata, tabangan mo ni mama ug papa. Tanawa pag-ayo ang mga hulagway sa ubos. Og panganli kini. Ipares kini pinagi sa linya sa insaktong kahon kung asa siya nahaom. Sunod, markahay og check ang mga butang nga imong makita sulod sa eskwelahan. Sunod mga bata, tanawa pag-ayo ang mga tao asa nga lugar kini sila moadto. Ipares pinaagi sa linya. Karon, naay mga nakasulat nga ngalan sa mga butang sa sulod sa eskwelahan. Basaha ang mga pulong. Isumpay kini sa hulagway pinaagi sa badlis. Sunod, ilha ang mga hulagway nga anaa sa tuong nga bahin. Isumpay ang mga pulong pinagi sa badlis sa wala nga bahin ngadto sa hulagway. O karon mga bata, tanawa pag-ayo ang mga hulagway nga anaa sa hanay A. Pangitaa ang kapareho kadaghan nga mga hulagway nga anaa sa hanay B. Isumpay kini pinaagi sa linya.
Ug karon mga bata, tan-awa pag-ayo ang mga butang nga naa sa kamot. Lingini ang litra kung kini nagpakita nga wala mausab ang gidaghanon sa butang bisan gibulag o giduol na kini. Daghang salamat! Bye-bye!